Niingon ang atong tubag sa Salmo, "Kung karon makadungog kamo," unsay sumpay, "sa iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing." Kamo dinhi kasagaran dili gyud tig-ag kasing-kasing, kay nihangyo ko ninyo nga kung manimba ta, mopaduol kita sa atubangan. Daghan kay ninyo ni paduol sa atubangan, pero basi kanang uban wala pa na kadungog sa tingog nako. Ato ko nong hangyoon kamong naasluyo nga layo pa, paduol ko no mo diri. Ayaw butangig bakanting lingkuranan ang inyong atubangan. Oh, ana, salamat kayo. Nya mo na nay atong himuong murabag batasan. So mo na atong teknik. Og napay bakanting lingkuranan sa imong atubangan, lingkuri gyud. Ayaw palayo sa imong isig katawo. Ngano man, kay ang Ginoo mismo nag-ingon man gyud nga paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Tungod sa dakong gugmas Ginoo nato, mga igsuon, tuas siya sa langit, purting layo as langit nganhis kalibutan. Pero nanaog jud ang Ginoo para mosikit nato aron mahimong usa kanato. Mo palagi mo ni irog diha. Ingon lagi ko si Kitty, kana ba nga ano, bakanteng lingkuranan. Uy, salamat sa niunag sikit. Kana mo nay unang malangit. Pero kanang uban mo ingon, "Siging pairog. Uy, siging pairog." Ah, mga tig-anag kasing-kasing. Oh, na. Tanaw, daghan lagi yung buutan din eh. Kay ako naman ko'y nasuwayan nga usa ka parokya nga nagmisa ko, niya mao gihapon ning sitwasyon na, sikog sulti, nahuman na lang akong homily, wa gyud ni irog. Gitutukan ra gyud ko nako, naa sa gid ay tao no nga tig-ag kasing-kasing. Nya nagsugod na din ning katig-ag kasing-kasing, kanang di gyud musugot og sultihan. Panahon pa ni Jesus, panahon pagali nila ni Moises, sa unang pagbasa ang mga tao gamay lang depekto, bala, reklamo dayon, reklamo. Unang kusog kay mo reklamo basta dili na mohaom sa atong gusto. Mo na kung magpuyo tas gugma, wa gyoy reklamo, sunod ra dayon. Naminaw ko sa ug nitan-aw ko sa social media sa hearing sa Senado about sa impeachment. Kung ila bang sundon ang desisyon sa Supreme Court nga ibasura na ang impeachment sa Vice President, kaning article of impeachment para karong tuiga, or dili ba? Dunay sa 24 ka mga senador, ang 19 nisulti og yes, ilang uyunan ang Supreme Court's decision na ang impeachment in articles of impeachment against sa Vice Presidente karong tuiga unconstitutional and invalid from the very beginning. Ang lima o ang upat niingon dili mi mooyon. Ang usa ni abstain. Sa dihang ni-explain ang pipila sa ilang side nganong mao nay ilang gibutar, ang rason gyud nga lig-on kaayo para sa mga kadtong ni yes, ang Supreme Court mao ang dunay mandato o gahom sa pagsulti og unsa gi tinuod nga kahulugan sa balaod. Kung magkaaway na gani ang lower or other departments or houses, mag-conflict na sa ilang interpretasyon sa balaod, ang patingogon, gitawag nila, gisutawag tog supreme or final arbiter, ang Supreme Court. Nya kung supakon kuno nato ang gisulti sa Supreme Court, labi na gyud kay unanimous decision to nila, unsa may mahitabo sa atong nasod? Maguba ang atong nasod. Kay ngano man, ang atong konstitusyon mao nay nag-ana nato. Kita sa mga Katoliko, ang atong credo, kanang atong creed, kana bang mingutang "Nagatuo ako," mao nay sentro sa sa atong kinabuhi isip Kristiyanos, labi na gyud Katoliko. Kung supako na na nato, sa may mahitabo, maguba sad ang atong kinabuhi. Mao na si Jesus, niingon siya, "Kinsa man kuno ko sa mga tao?" Base sa atong credo, pangutan-on ta mo, kinsa man si Kristo? Awa, di ba? Jutay ray mitubag. Kay nga naman, way klaro. Ato ra man gud ang kilaw-kilaw, "Nagatuo ko sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, nagatuo ko sa Kristo, mga pamimutong ng mga panampos lang sa Espiritu Santo, ganat Maria ang Birhen." Ato ra man kilaw-kilawon. Pero ang tinuod, ang Ginoo nagsulti nato ug ato sa nang gidawat, atong gituohan na si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Dili tingali kaayo matugkad sa atong tawhanong abilidad, pero mao nay supreme truth. Kay gisulti man na sa supreme being nga mao ang Ginoo. Sama sa Supreme Court, pag ingon niya nga unlawful, unconstitutional from the very beginning, sakit dawaton sa taga-Congress nga nag-propose ana, sakit dawaton sa taga sa mga senador nga dili gusto nga ihunong ang trial sa impeachment karon. Pero kay mao may pulong, ato day nang dawaton nga that is the truth. Usahay ang truth, kung dili man kanunay, sakit gyud dawaton ang truth ba. Gilingya imong tupad oh, lingya. Lingya ba? Ingna wa ka sakiti ang imong naong. Ingna ba? Ingna wa ka sakiti ang imong naong. Oy, usahay daghan kay gisakitan siyang naong. Og sige na lang retoke diha sa samin kay gisakitan siyang naong. Unya kanang atong naong, kay mao man na ang kamatuoran sa will of God. Di man kita'y ga-design ana kaning atong mga colors buhok, kanang mga pormas kilay, kamatuoran man na, atong dawaton. Gabii nag-meeting mi dinhi, daghan kay ta, nakaapil ba mo ato? Wa di ay. So mga tanan, ako tong giawhag, chapel leaders, mga leader sa mga organizations, mga barangay officials. Salamat kayo, no, kay puno guning atong simbahan kagabi eh. O nag-istorya ka batig kamatuoran. Og usa sa mga kamatuoran nga gipangandoy sa atong community represented by those persons, ang ilang yung gihangyo, "Pader, ipa-aircon ning atong simbahan." Inko, gisayunan, wa man gani mo kabutang gig simento das kilid gani nga lapok na mala na dihang kilid. Ipa-aircon naman. Hinsa ko lang huna-huna ba? Kadako ani ipa-aircon. Pero may pangandoy. Nako, dili ta magtukod og bagong simbahan. Ah, sunod na lang na, pader, basta pa-aircon lang eh. Mo na ilang sentimento, pero ato kunong ukayon ang kamatuoran, pila may kolekta na to kada adlaw. Makapa-aircon ka na, ani ka naman. Lahi ang pangandoy, lahi sad ang realidad. The ideals oftentimes is not true in reality. Nindot kayo na pangandoya. Bisan ako, nangandoy sa kuana. Pero naa man gani tayo mga structure diya wa mahumag construct. Diya paloyo wa mahuman. Na atong kampanaryo wa pag na mahuman, abot kinsay ka construct ana, palihog dool niya mo nako o kanang ka construct dres loyo. Magistorya ta nganong gibinlan ninyo ang mga gubaon. O di gubaon, wa mahuman. Tingali ang hunahuna sad sa ni Monsignor LD nga ako nang i-turn over nimo, bitaw na i-turn over si Monsignor LD nga ang wa mahuman, kung pwede humanon na ako sana siyang dawaton. Na humano na nato. Pero kanang ipa-aircon, mura na. #mahimo na nato, no? Unsa man, okay ka na? Ah, di yun. Lingo yun. Lingo yun. Na may uban, nilingo. Di mata, pada pati sura na pada ba. Mao sad na ang giingon sa mga Israelita, "Asa man tag tubig? Nganong gidala man mi ninyo nimo aning diserto aron mga matay las kauhaw?" Niduol ra si Moises sa bato. Bato ha? Kanang bato nga perting gahia, diserto pa gyud. Mugawas kang tubig ya? Mugawas dili? Di ba? Ayaw, human naman to nahitabo. Pero kung kamulay akong pangutanon ba, kanang batong gahi kayo niya, daa pag mo sa diserto, mugawas kang tubig diha? Dili, oy. Parihara na sa babae ba o lalaki nga nagminyo niya, tag 89 na edad, manganak pa ka na? Doon na pa kay mugawas ana nga anak? Wa na, oy. Sa ato huna-huna. Pero ngano mang si Sarah, asawang Abraham, 92 anyos, namabdos man for the first time? Unya ang nakapamabdos niya, ang bana sad nga 99 ang edad. Kay nothing is impossible with God. Pag ana ni Moises sa bato, matud pas unang pagbasa, uy, nibugwak ang tubig nga sila, millions ka mga taong kuyog ni Moises, apil pang ilang mga hayop, didto nakainom, purtig yung kusugas tubig. Nay, atong tubig diha, gibutang ag booster. Hapit di ko katuog magabi eh. Kay magsigi magtiyabaw ang booster. Bang, bang, bang. Nya naraw sa kustungod. Ako na lang gihimong music, no? Galisod, ganong kasige mo nagpiliik ng atong kuan kay galisod siyang buga og tubig. Pero dito, bato. Pag anam, pugwak ang tubig perting kusuga. Dili imposible sa Ginoo. Kani pa bang pagpa-aircon? Simple ana. Ang pangutana lang, dili ba mo tig-ag kasing-kasing? Inig-ingon ako, palit mog slot, mo palit ba gyud ka mo? Kung mo palit lang mog slot, tag 100 pesos lagi ni atong slot, di gid na lisod. Dito sa akong former parish sa San Vicente Ferrer, tungod anang slot-slot, naka-raise me for 6 years, naka-raise me around 346 million pesos. Ginagmay ra kay na. Kay kahibaw ko kung kining atong misa niabot man sa tibok kalibutan, kay ato maning gibutang dinhi sa social media, daghan kaayo tag mga online parishioners nga nahigugma ni San Vicente Ferrer, nahigugma sad ni Santiago Apostol, ang atong patron. Nya manghatag gina sila basta klaro og tinuod ang atong pagtuo. Ah, kumong taga-ag-report ha, naman ko'y gidang 70 million dinhi. Kadtong grace, God's reward and complete elation na slot. Ang atong halin niabot na as of yesterday og 28,619 ka slots, naapay 671,381 ka slots na available. Tag 100 pesos per slot. Magsikog imagine, ang ato karong subscriber sa atong YouTube channel niabot nag 260,000. Nako, karong si Manaha og mamalit lang ning 260,000 more or less og tagsa ka slot karong si Manaha, sunod si Mana mga pila na lang mahibilin ani, mga 411 na lang ka slots, 411,000 ka slots. Nya sunod na sang simana mamalit na sa tagsa ka slot, pila ra ko ng 100. Mga 3 ka semana gikan karon, mahurot na ni kahalin ang God's reward and complete elation. No, di ba na, limpyo na atong utang, wala na tayo obligasyon. Ah, concentrate dayon ta diri sa atong mga project. Nya pila ra may pagpa-aircon ani? Kwentahon ko no nato. Kwentahon. Atong ipa-solar ang ibabaw. Solar panel. Gasto ta nag mga 3 to 4 million. Nya ang aircon din sa sulod, mugasto tingali tag mga 1.5 million, di 5.5 million. Onya, ato nang islat, pila ra man na ka slots? Og tag 100 na ra na, pila man na? 55,000 ka slots na tag 100 pesos per slot. 55. Nya 260 guni kabuk atong followers. O mopalit og tagsa ka slot, usa ka semana, human na. Di ba? Kakita mo? Pero ang pangutana, dili ba mo tig-a og kasing-kasing? Mao na, moingon ko, kung karon makadungog mo sa akong tingog or sa tingog sa simbahan,